Hello guys! Good morning ninyong tanan. Welcome back sa mga channel Ay and Mariano Family. So guys, karon dayong adlaw guys, magpakaon mi dari sa mga bata kay naay ning sponsor og pangpalit og spaghetti og fried chicken. Ja apilan naman pud na og sliced bread og naa ba sliced bread. Kuan na ni siya guys, spaghetti og fried chicken and ja sliced bread. So atangiran ninyo inja guys og magluto nami inja inig maghatag nami sa mga bata og pagkaon. Atangiran ninyo inja guys. Salamat dai nimo ti sa nag-sponsor daani. Salamat kaadto nimo ug sa imong bana kay bona ka kung kinsa ka. Salamat daghang salamat nimo ti. More blessings to come ninyo. Kay malipay jud mga bata dani. Salamat. Good morning baby. Good morning. Guys, mato namin kasabas guys, mapalit namin katong para ipakaon sa mga bata. At tangiran ninyo guys, ugon sa ahong mapalit. Okay guys, dahil ako bye guys, wala ko nag-video at merkado sa kasabas guys, kay ako rang isa. Nja, mano yung ipalit guys, nipalit ko og per plate, 25 ka buok ni, nja kanip pong kutsara og tinidor. Og 3 ka kilo nga espagetihon. Kapang gipatabanan og isa ka sauce kay basig kuwang. Dabatangan og cheese. Asa ang hotdog. Hotdog og 5 ka buok manok. I-fried na mo inja. Inja 3 ka buok sliced bread. Patana ay mag-vlog ra ko inja guys. Inig magluto na og mga bata. Tanaw ra mo inja guys at tangiran ninyo. Salamat nimo te sa nag-sponsor daan. God bless nimo. At tangiran ninyo inja guys. Okay guys, nagsugod na migluto. Nagpakuan pa na Miss Spaghetti. Sana nagpakulo. Lapuan una. Pahumukan una ba? Sana all pahumukan. Kuya gamang tigluto. Aris-aris og buhok. Aris nga, mutad. Nakaadto raghag na. Tsa. Pag uli, mura og lubing gibuntan. O mga magbunot. Pero gwapo bang gihapon pod? Sa ginahan pod. Sa ginahan pod. Manahan kung mga gwapon mo ko daan. Bekad paglisik. Hadlek sina imong kuan. Hoy, maarso na pod ng imong kuan ha, abuhan. Katurbang nagpansita mo siguro tong naarso og imong abuhan. Nagkahugma pagkaugma. Salamat nimo te sa nag-sponsor daani. Salamat eh. Para makahambog mga bata na. Isa na kadadto, bata ka di. Ha? Bata ka di. Bata pa. Now. Huwag mo sa natin yung pagmukha. Okay guys, at ang ininjo kay ako magprito og manok ron. Mag-fried chicken ko, inaghumanda ng Mariano. Excited ka be? Uy, adre ba kay ipawtarak excited ka mag-eat og spaghetti? Mun sa makang ate. Salamat ate. Okay guys, magprito na ko sa manok. Unja ra to spaghetti kay naluto na mo namang gi pahumukan unja na may maghimo og sauce. Magprito sa kudaas manok. Lami kadyo ni lupig pag fried chicken sa kuan. Jollibee. Charot. Excited nag mga bagtos dari. Agay sa ganahan. Ya, hindi sakit. Kaya na, kay daghan na. Hinjara pod. Kuya o makang assistant. Diyan. Lihiro ka jo. Ura ni nagtain ni. Si Aling og si Ikang. Tiyog mahog na. Hurot ag sibuyas. Tag 300 na bang kilo. Manok. Nga naman yung mga kamot nga samad. Wow. Siya ganahan pod.
Mana nag-hotdog tanan? Okay, mag-isa na ko para sa spaghetti. Siganahan. Pero no, pero si Mariano di ay. Grabe kawa pa imo ga. Kasudlag bata. Kamo? Dua ka buo? Mabok ba? Yes. Pre. Wa may giniling guys, corn beef na raman og hotdog. Ay, sir, hindi yan eh. Kamusta ko? Okay, corn beef. Di pa, kutsara kung mahimo. Dari mis ebos guys kay hadlok ug atos abuhan kay gamang sugangan gamay ra kaadyo sa dakog kaha. Ma sabligan sa midaning sos. Sapi na pa doktor. Sapi na doktor. Tapos ko. Sunod sos, wag sos. Ay, lawa ng tiga. Sagbira man na. Ay, di man ito. Magkaon niya. Okay guys, sauce na. Kaya ka na yung sauce. Tulo na ba ka kilo na? Sobra pa yan eh. Kapay isa no? Tayo tubig kamay. Utang mo ng picture. Ag chicken day guys, mo pa rin naluto dia. Hindi da pa luto onon. Kaya da pa may nakasalang. Yan. Sakto na. Tangal pa kita ng tubig. Para ilang imnan guys, Diyos. Para dari da, nanggiatong na. Ag mga bagtes, harag uban. Magtimpla kog Diyos, kaya na may ice na. Balik 50 na guys, grabe siya di mo. Siya di makuha ng inyong kauhaw. Ay, badang. Bakit pang tiyak? Blue. Okay guys, dana guys, gabukal-bukal na, nanadanig hotdog og sa pamanida ni, corn beef patong ganiha. Napi, majugali guys kay na hotdog balik dari kay kanang nay highway na may kurente so nakakuha na sila ice og hotdog way giniling. So, butang na be. Nagbutang na mi sa kuan spaghetti. Kay sige nagatong ag mga bagtos. Nahinay ra ha. Dato ko bigay kuan mi. Kay insag mo. Inga na. Oops. Sus ginukuha dili ka adto kaha. Akaha. Duha ka luwag anta ni. Sara. Murag daghan rag sus. Unsa man? Wala na ko. Mangaon na mayroong tagtaod guys. Sang i-prepare ang mga paper plate. Okay guys, mauna ni siya guys, naluto na. Kuwang na ra magkaon. Lami ang mga spaghetti guys no. Sana lami. Diyan na pa sliced bread. Napay fried chicken og juice, isa ka galon. Bitaw di ra bitaw na isa ka galon. Mga na ta asa mga ubang bata. Haman.
Pagkara mo, Bika. Ano siya susunod ni Dida? Sabi? Ikaw din. Ikaw, Bika. Okay guys, mga ka namin. Si Along muna. Isang taon yun. Ulit na kutsara, Along ha. Ulit ko kutsara. Libot. Kung tinidor, kung gusto ka. Balik dito. Tirahan. Magsuga. Kamay nyo iinon. Salamat! All. Salamat. Sunod tayo? Sir, tilawin ko na ng Diyos, huwag parat ba? Yeah. Eh, parang. Ay, parat. Nagsihati. Ulam. Ano naman kayo? Ang ganun. Hamag sila, Beltran. Wakot eh. Sabi ka di mo kuno na mukha ng sibila. Ang inyong kuhan ha, basura ha. Ibutang sa basurahan. Sige, huwag pagalitan na mo. Ikaw na. Wala. Bila. Atong balik ka na. Mayroon. Tara na gawit, kaya di mga jabo ng inyong pagkaon. Diretso na naman dali. Kuha rin Diyos na. Dari day. Greg, kisa ka anak? Ang imo mo. Imo. Ano yung papa? Hi gabi. Salamat gabi. Salamat gabi. Inidor ako, Greg. Sarap. Kuha rin mo Diyos na gabi. Dari gabi, liko gabi. Ari ka, sit down. Sige, tisisingkit ko ng tom. Grabe singkit ko lingkuran na nga nga lagi. Uy! Sibog ka to. Para jitin to. Inay, di ka ha? Di ka, inay! Ayong mama Andrea, si Undoy. At ito yung dyan. Uy, tagay. Ito ko nga sa plato. Maghukad na mo, te. Daralong mo, yang. Tili na. Sayo. Nandiyan na. Huwag na sa mga sa haya. Reklamo na sa haya dari tagay. Lagay sa sayang mo na. Ibagite. Isa. Pan? Pan, ng spaghetti? Ano nga? Mukha hindi kay spaghetti. May kutsara. Hata may... Oh, sasaya ko na rin. Yan kong talagitin yan. Sasaya ka. Sibog ka to. Sibog la. Ika! Kay alam mo to. Ika! Ika! Harap. Susunod. Harap eh. Ay, tara. Saling. Ang Diyos ni Latanay. Puno. Hoy! Hoy, dira. Ikaw na. Ikaw na. Dili. Sige, kaon. Hoy! Ato lang. Amas angkin. Dunkin. Agay mo rin. Sigutan na anak. Kanapit sir ba na? Ay, pitsi na itudli. Ini anak eh. Hoy. Kanilas. Indira. Indira pagsanilas. Pag-amsa. Walo. Kani. Matalay isa. Isa pa yung pa. Amas ko, tingki, si Wanin. Ako ah. Ito na. Ano eh? Wala. Ako ah. Ay mo na. Spaghetti. Pagkati. Te! Asya ko yun eh. Hindi ayaw kay Gon. Apres ako na rin milang. Yates. Eh mo lang kay. Labuan na lang. Hindi na may, hindi na yung may nagbalik. Teka. Busy si madam. Madam Auring. Hindi ka maka-understand? Hindi na, tatawad. Si... Ano na? Tibi. Des Undoy. Tungtong. Ano yung kuya day? Kamay. Lapay inali nga.
Sila na. Manik nagabas na dapat. Katan to kaya ako lahat. Kanta ko. Duha to sila no. Katulos ko dyan din. Manis ko dyan din. Lakaw. Ang lakaw dahil. Duha to sila no. Balik. No. Sila ba terus sila? Ikaw na laki. Oh, bro. Kinidar ka. Kinidar ka katabi. Sana ka karoon pa ka na uwaw. Wala nang kami limis lagi eh. Ano ginashoot sa bay? Kaya ka na. Be, thank you ka la. Takpan pa rin. Thank you ka. Ako na hida. Takpan rin. Takpi, takpi. Takpi yung maabugan. Masipaan ha. Sabi mo na, ubitang ko gahapon. Say. Gani na po ba na? Sila tadi. Itong Be, matapon na imong pagkaan, be.